I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Wa gihapon ko niya iluga gikan nimo kay di man ta uyab. Og kanang iyang pagka-artista unya, gikuha man siya. Siya may giduol. Dili man na imong role nga iyang giilog. Sige! Dapig na namang tanan mo! May magpagkamatay na lang ko! Magpagkamatay na lang ko! Aw, narangi mo. Dako naman ka. Ah, Sige, uy. Doon na po kayo dagang buhaton. Ah, Excuse na yeah. nimo ha. ah, ah. Loser gaday ko. Isalusaon para ko. Palpak yun ang inting. Waya yung kinabuhi Huh. May patod. Oh. May patod magpakamatay ko. Nga husto. Mingaw ning dapitay. Way makakita na ko. Dinhi na lang ko magpakamatay. Pagkamatay ko dali. Pero, tapa. Unsao man ako pagpakamatay din dapita. Wa mo ko'y dang kutsilyo o pistola. Muutong na lang ko. Uy, di mo sila magsilbi ang muutong kay doon na mag-y tendency nga mo ginhawa gud kanugayan. Wa mo sa itaas nga kahoy din dapita. Unay kahoy sa buungon. Mubura man na. Kumukat-kat ko diha, unya mo ambak. Na, piang may akong makuha na. Kung iparok sa din ako kung asa man? May mga bato eh. Kagmaya sa doy. Kung anhasad sa punuan sa buongon, murag di man na makapatay kung diha ko ni iparok akong Ay, lain lang. Kung maghigot sa ko sa akong liog, unya, mukat-kat sa punuan. Pwede ra. Pwede ra. Pero, unsa ba siya ako ihigot? Wa man siya PC din eh. Ay, di na lang ko magpakamatay, oy. Hay, salamat. Na human ra gid taon ang shooting. Makapahuay na gud ko. Ay. Gabi ha, kuya no? Wara man damhang, ani kalit ang tagka-artista. Wala naman sa tagwa mo acting ato boy. Kay nanambal ra magyapon ta. Ang hinuon, pero may dagko ng kamera nga nagatubang na to. May drone pag yun. Bitaw. Hinuon sab unya. Gibayran pa kita. Mauna kuya. Mauna yung pinaka-the best yun. Grabe has krasya nga gihatag sa Ginoo buboy oy. Unya kuya. Grabe. Kuya. Unsa may plano ni Mron ha? Daghan naman juga kwarta. Mamalit ang daghang blender boboy. Ha? Blender? Blender god. Unsa man dali mo? Tulo na magaling nakabuka tong blender? Ipanghatag na ako sa mga tao. Uy. Aron di na sila magsigig anhi din boy. Tagaan ako sila. Aron sila na lang ang muhimo sa ilang mga healthy drinks sa ila. Okay sada kuya. Ha, okay sada. Mananaw niya ta sa lasapi ha. Unsay maayo nga orderon. Salamat, Imok. Salamat, Imok. Paeng! Paeng Marikara! Ano? Ano man? Tanawa, nanghatag si Imok og blender sa mga tao. Mangayo ko. Ano mga ayok mga ma? Nandunam tayo ato. Ay daan naman ang ato, uy. Aw, mupalit yung bago. Ay paeng, lahi man gunang hinatagod. Ako ay mupalit ma. Unya, akong ihatag di mo. Na, mura man tagpahoy ana. Ano man? Gusto ko kanang hinatag ni Imok. Ma, ikaw na na ma. Pagkauwawan sa dani mo. Katawaan dang imo ka na. Ay dili man gunang ingon anas Imok. May ikaw. Basta ayaw gid pangayo ma.
Ayaw ba ya? Pero paing, gihatagan man gani niya ang ubang tao nga layo ra dinhi. Kita na hinuon ang dili nga duol ra gid kaayo ta. Bala ka mo eh. Ano? Ikaw. Di magi ka kapabugong. Ala ka dito. Duhaan niya pangayo ma, aron tagsa ta. Nagdaan pa ang mga araw, da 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 Oh, nanong da da. Dadadadam lang gud. Kuya, sakto dyan mong idea, kuya. Nga manghatag og blender sa mga tao. Tagsar lang kayo nga dunay mo ani para magpatambal. Yes. Ha. Kana kay mga healthy naman ang mga tao. Sige na mag-inom og mga vegetable o fruit juice. Pero makamingaw sa daya, kuya. Naanad na maggunta, kuya. Nga daghang one, he. Aw, sa bagay, mao gyud. Si Bia sad, kuya, wa na'y ani-ani. Bitaw. Ikaw, wa sa kay adto-adto. Nabisi ba ko sa shooting og meeting-meeting? Di naman ka busy karon, kuya. Pamisita nagbalik. Uy, saron. Tabang! Ay, paing, hoy! Abi palas makadungog na unsa ka na. Mama, pati yan ang ukok makay. Ha? Tugpa na sa balik na ko. Ay, oo, lagi, pero ayaw pagsigig luhag kay tingaling ikaw o niya ako mapuspusan. Ay, Unsa ka ba ya? Bang! Gano? Hey! Gano niyaman mo? Hey! Ay! What's up? Oh, tanawa. Ay! Wrong what, ha? Nagpakitaba mo ka. Mo na na akong giingon nimo. Yabag ka manggod. What di mo magkinalag tabang di ay? It's a prank ra ito. What happened man day, oy? Unsa gud ni? Wa day to? Ay, tara kuya, ay, tara. Anawi. Tara ay. Lalang ukok ba? Ha? Ta! Kasakit adto. Hala. Ipo mo kong gibusbusan, ma! Ay, giingnan bitaw tika nga ayaw lagi pagluhag. Luhagan manggod ka ayo ka. Agang! Padung naman ako ukok! Pastilan. Ok ra din yung problema. Haskang! Nasa lamisa, ma! Dali ka, ma! Oo, ayaw na pagluhag ha. Ayaw pagluhag ha. Hoy, hoy, hala! Milupasan po daw ni mo, baing! Baing, milupasan mo! Dakpan! Oo. Dakpan! Naasa mong kamot, kuya? Oh! Imo rang gihakop, imok. Oh, diara oh. Imok! Ayaw bukara mo kamuto, ha? Titingaling makabuhi na! Ako ra din ilabay sa gawas. Ayaw! Ha? Nga di mo yung magpapalabay, ha? Tingaling mo sunod balik! Imong gikumot? Imok? Aron din na makabalik og sud. Boy, let's go. Kuya, Ajun! hugasin niyo nagmaayo yung kamot, ha? Nagkana yung sabon, kuya. Iyarang gikumot ang ukok! Kuya. Koy. Oh. Kuya. Boy. Koy. Boy. Baboy. Baboy. Si Baboy. Kuya Koy. Uy! Nag-sputin lagi ka. Mulakaw ka? Unta. Oh, anong unta man? Ay, Boboy. Nagduha-duha man ko. Ay, ayaw pagduha-duha. Tulo-tuluha lang. Duha-duha lang. Hehehe. Upat-upat na lang. Duha-duha ra lagi. Bita kuya, uy! Hasa man ka? Adto unta silang biya. Ha? Kuratan ko, no? Uy! Ano kurat man ka? Iking sa inong ko. Ano kurat-kurat man ka? Di ba ikaw ni sigig apuran ako nga mobalik nagpamisita niya? Oo, lagi. Pero, Yay. Ngano yung inaana may mong tinanawan ako? Mura magkag nakaminos na ako. Suman, gibangan ka sa kong purma? awa mo kumusulti about sa mong porma, kuya. Ano lain man kinatinanawan ni mo na ako? Kuan man, God. Ang time pa, kuya. Karit lang. Ayog luhag. Oo. Gano'ng hikap-hikap magana ako? Wa, man sa kailanat. Ano sa mga boy? Basi gidaman na ka, kuya, ha? Tugd balik ka. Tugd dito. Ano pa katulgon man ko nimo? Nagplano gani ko nga mamisitang biya. Okay rin yun ang mamisita kaniya. Pero saon man sa taon, oy nga alas 6 pa man sa buntag taon ron. Unsa man, ha? Ikay maghikay sa ng pamahaw.
for the next episodes. Bye!